Mga pasahero stranded tungod sa bagyo. Mga kaso ni Ismenia batok sa City Treasurer, gibasura sa Civil Service. Task Force gitukod tungod sa daghang reklamo batok sa mga hospital sa Kapitolyo. Gobernador mi-insister nga dili overpriced ag ilang paliton nga heavy equipment. May hapon Sugbo, Kabisayan, pipila ka mga flights gikan sa Sugbo gi-cancel tungod sa bagyong Nona. Andam minunang airport sa mga emergency ug sa mga flights nga i-divert tungod sa bagyong Sinona. Kini gi-aksyonan ni Ryan Sorote. Well, we don't know of any major cancellations at the moment. Hangtod ka ganyang udto, tulo pa lang ang kanselado nga biyahe nga paingon og gikan sa Sugbo. Kini ang Cebu Pacific Flight DJ6571 nga paingon sa Tacloban ug Flight DJ6895 nga paingon sa Surigao. Kanselado usab ang Philippine Airlines Flight PR2289 nga paingon sa Bacolod City. Minor cancellations lang ang tulo ug padayon nga nakig-alayon sa mga airlines ang GMR Megawide ang tigduma sa airport. Some of the airlines may elect to cancel flights. This is really more of a safety precaution and to avoid inconvenience. But of course, the airlines would need to confirm this directly. And at the same time, it's also possible that we may have diversions if necessary. Andam hinuon ang airport sa mga emergency o sa mga flights nga i-divert tungod sa bagyo nga Sinona. Gitugutan ra ang mga pasahero sa canceled flights nga magpabilin sa airport hangtod nga makalarga sila. Nakaredy usab ang clinic ug mga medical staff sa panginahanglan sa mga stranded. And we always ensure that we check to see that everybody has whatever they need to be able to stay as long as they need to. Subli nga pahimangno sa GMR sa mga sumasakay nga mosayo sa airport aron ma-check ang status sa ilang mga flights kung nakansilar kini tungod sa bagyo aron ma-reschedule. Alang sa Action Bisaya, Ryan Sorote, News 5. Mga pasahero sa barko paingon sa Kabisayan ug sa Kauluhan na stranded sa Pantalan. Human gipugnan ang pagbiyahe sa mga barko. Kini gi-aksyonan ni Leslie Caminade Vistil. Kagahapon pa lang sa buntag, gikansil na sa Philippine Coast Guard Cebu Station ang mga biyahe sa mga barkong paingon sa Leyte ug sa Kauluhan. Matod pa ni Cebu Coast Guard Station Commander Agapito Bita, alas 11 pa lang sa buntag kagahapon, ilan ang gipugnan ang mga biyahe paingon Leyte. Miabot sa 1,500 ka mga pasahero paingon Leyte ug Kauluhan ang wa makabiyahe. Ang ubang pasahero namalik lang silang lugar sa Sugbo. As much as possible, dili na sila mo palawd kay delikado na sa mga gagmay nga mga labi na ito mga mangingisda. Niya gahapon po ang mga biyaheng paingon dito sa Leyte area start naming mag amo nang wala gyud namo pabiyahea para lang sigurado gyud nga ma-ensure nato nga safe ang atong mga pasahero. Di mo minus kapin 30 ka mga sakayang pangdagat ang wa tuguting pabiyahion tungod sa bagyong Nona. Kagani nga buntag, aduna pay 363 ka mga pasahero nga paingon sa Kauluhan. Stranded usab ang lain 118 ka mga pasahero nga paingon Leyte ug di mo minus 50 ka mga pasahero alang sa Camotes Island. Gipahimangnuan sab ni Bibat ang tanang pasahero nga magsunod sa mga advisory sa mga biyahe aron di mapugos og adto sa Pantalan. Ako lang pong pahimangno sa atong mga kaigsuunan nga typhoon napamatay typhoon signal diri sa northern part of Cebu, ang mga biyaheng paingon dito sa Leyte, paingon sa Manila, definitely di kita maglargag barko, so dili lang tapos sila magpa-ang-ang o ganha sa port area para di sila mapila stranded passengers. Obot sa kan di ba na may biyahe. Ang gagamhanan sa dakben sa Sugbo, muhatag og ayuda sa mga na-stranded nga mga pasahero hangtod nga makalawig sila paingon silang dapit. So, moagi pa ko sa office, pero nagkuan na ta og pagkaon. Atong ipa-assess pod karon nga to sa pier. So like kung sa mga kanang kapital pamahaw pa dito. Ano sa sila makalarga. Alang sa Action Bisaya, Leslie Caminade Vistil, News 5. Ulanon ang Kabisayan sa musunod nga mga adlaw tungod sa bagyong Nona ug laing low pressure area nga nagpaingon sa nasod. Ang dagan sa panahon giaksyonan ni Ryan Sorote.
Uwan ng Sugbo ug Kabisayan hangtod Biyernes tungod sa bagyong Sinona. Ang bagyo nga dunay sustained winds nga 150 km per hour ug paghagaro sa hangin nga 185 km per hour. Duna kini diameter nga 300 km nga mihabol sa Samar, Leyte ug Southern Luzon. Naglandfall Sinona ganihang alas 11:20 sa buntag sa usa sa mga islands sa Ilaw-ang Samar. Paingon na karon sa Sorsogon ang bagyo nga moagi sa Tikaw Island sa Masbate ug Sibuyan Sea. Westward ang direksyon karon ni Nona nga nag-apekto gihapon sa Kabisayan hilabi na sa Northern Cebu. Ang Northern Cebu, like the Metropolitan Cebu, maka-expecta o gradual improvement of our weather condition. But doon nagyapon tayo ulan-ulan, karong nga hapon o gabi, mag-ulan patag kusog din ni Cebu. Ubos karon sa Public Storm Warning Signal number 3 ang Catanduanes, Camarines Sur, Albay, Sorsogon, Masbate, Tikaw, Burias Island, Northern Samar, Eastern Samar, Samar ug Biliran. Signal number 2 ang Camarines Norte, Marinduque, Romblon, Oriental Mindoro, Occidental Mindoro, Batangas, Laguna ug Southern Quezon. Signal number 1 ang Metro Manila, Bataan, Bulacan, Lumang Island, Coron, Cavite, Rizal, Quezon, Pulili Island, Southern Leyte, Northern Cebu, Aklan, Capiz, Northern Negros Occidental, Northern Iloilo, Dinagat ug Surigao Island. Karong gabi igi panglantawan nga bubunok ang kusog nga uwan uban sa hinay nga hangin tungod ni Nona dinhi sa Sugbo. Doon na tayo mga light to moderate. Sa gingon ako, mga Friday, kusog-kusog uwan. Pero ugma, doon niya po tayo light to moderate. So, karong week, doon na yung tayo uwan madawat. Doon na tayo uwan din eh. Karong weekend magsugod na og gawas sa Philippine Area of Responsibilities Nona human sa pagkuso-kuso ini sa may Palawan. Magpadayon ang pag-uwan hangtod sunod semana tungod sa laing mga weather system sama sa usa ka low pressure area gawas sa PAR. Pagkakaron, wa pay kahigayunan nga mahimong bagyo ang maong LPA nga anaa sa Pacific Ocean. Alang sa Action Bisaya, Ryan Sorote, News 5. Disaster Office sa lalawigan sa Subo mipahimangno sa mga lugar nga posible maapektuhan sa bagyong Nona. Kini giaksyonan ni James Philip Lau. Gipahimangnuan sa Pangulo sa Disaster Office sa Kapitolyo ang mga nagpuyo daplin sa baybayon ug mga sapa sa Northern Cebu. Iyang giawag ang tanan nga magbantay og mangandam batok sa bagyong Nona. Ang ako muhanggod ko sa ato ang mga local daring officers, no? Ang atong mga pangulo sa atong kada lungsod o kada barangay nga magmaigmat, no, makanunayon nga magtan-aw sa bulog sa ulan kay magdala man gyud siya hangin ug ulan mao na nga atong magpahamat ngunta sa mga atong mga igsoon. Iyang gihangyo nga dili lang una mulawig sa kadagatan karong panahona og likayan ang paglabang sa mga sapa. Gipahimangnuan usab ang mga nagpuyo sa bakilid nga lugar batok sa landslide. Matod ni Tribulano sa iyang pagbisita sa amihanang Sugbo, nakita niya ang mga pagpangandam nga gihimo sa daan bantayan ug bugo. So karon dunay pagsuporta anay, no? Nang dingon sa San Remigio nga mo-declare siya, ang bugo nag-declare po sila. Kagabi pa to sila nag-declare, no? Base sa advice po ni Mayor. So para nako, this is a very good example. Iyang giawhag ang mga mag-uuma sa pag-ani na sa ngayon nga anihon aron mapahimustan pa kini samtang dili pa madaot kung maigo sa bagyo. Si Governor Junjun Davide nagkanayon nga nagpadayon pa hangtod karon ang ilang pagbantay sa mga lugar nga posibleng maapektuhan sa bagyo. Matud niya anaara usab sa mga magtutudlo ang pagsuspenso sa klase sa mga lugar nga maapektuhan sa bagyo. Yes, of course. Standard man na. They have every right. No? Sila, they'll be the judge of the situation. Lugay naman na member one policy. Alang sa Aksyon Bisaya, kini si James Philip Lau, News 5. Usa ka task force tukurin ni Governor Junjun Davide nga mutuki sa mga issue sa district hospital. Ang gobernador nakahukom niini human sa sunod-sunod nga reklamo sa mismanagement, malpractice ug negligence sa mga district hospital sa lalawigan. Niadtong Biyernes laing bata na usab ang namatay tungod sa reklamo nga gipasagdan lang sa mga doctor ug nurse sa Barili District Hospital. Giwat sa gobernador ang opisyal nga report kabahin sa nahitabo sa Barili. The official report here from the PHO on what actually happened dito. But of course, any death na may tabo sa atong district and provincial hospitals, we're always concerned. No? We sympathize with the families who've lost loved ones nga mga pasyente dito. But ato tanawon po ang facts. No? Okay, they're making political. Walay epekto ang gipahigayon nga transport strike dinhi sa Sugbo.
Gamay lang sa mga driver ang miapil sa gikatakda nga nationwide transport strike. Kinigiaksyonan ni Ryan Sorote. Reklamo batok sa administrasyon sa Joint Administrative Order o pagtaktak ni Transport Secretary June Abaya. Pipila lang kini sa mareklamo sa mga transport groups sa ilang rally kaganihang buntag. Apan ilang gireklamo karon ang plano nga pag-phase out sa mga karaang mga public utility vehicles nga kapin 15 katuig na nga nagdagan. Kabahin kini sa nikatap nga draft sa Department Order sa Department of Transportation and Communication nga gihimo niya adtong pang Oktubre 15. Giangkon sa DOTC nga dunay draft sa order ug una nang gipatuman sa departamento ang pag-phase out sa mga karaang mga bus. Giulagway sa transport group sa Sugbo nga hulga sa panginabuhian sa ilang masakop ang nag-ungong nga order. Unsa man nabo sa mga kansunan nato ng mga driver, libuan ng mga driver nga gibuhi na mga anak nga ginabaskila na naglain-lain ng eskwelahan. Di mo minos sa usa ka libo ka mga pampubliko nga sakinan ang mapektuhan unya ini sa Sugbo. Giingong 90% sa mga PUVs sa Sugbo ang pipila ka dekada nang nagdagan. Nasayad ang lokal nga pangu sa LTFRB sa draft sa administrative order gikan lang sa mga balita. Gipasalig ni LTFRB Acting Director Reynaldo Elnar sa iyang pag-atubang sa mga nagrally nga iyang ipaabot silang uluhang buhatan ang mga yungo sa mga drivers. Ang naibala nato sa mga sakyanan na doon ay mga age limit, pwede na siya substitutan o gitawag nato og branyo. Itang branyo, wa kay balo kung sa klaseng makina na siya, gitawag nato og branyo kaya nang nasulod sa first 3 years registration. Magtigom usab ang mga transport leaders karong semana uban si LTFRB 7 aron klaruhon ang nikatap nga draft sa department order. Gikabalakan sa mga drivers nga dinaon niya sila makapangita og laing trabaho tungod kay sagad kanila gikan na layoff o tiguang na kaayo. Alang sa Action Bisaya, Ryan Sorote, News 5. Gibasura sa Civil Service Commission ang reklamo nga gipasaka ni kanhi Congressman Tomas Osmeña batok sa City Treasurer sa Dakbayan sa Sugbo. Kinigiaksyonan ni Leslie Caminade Vistil. Giulagway nindot nga inadlawan kang City Treasurer Head Diwa Cuevas ang iyang nadawat nga resolusyon gikan sa Civil Service Commission kalabot sa reklamong gipasaka batok kaniya. Sa miaging tuig, misa nga atong kapin 50 ka mga reklamo atubangan sa Civil Service Commission si kanhi Congressman Tomas Osmeña batok kang City Treasurer Diwa Cuevas. Gibasihan ni Osmeña ang audit observation report sa Commission on Audit. Kung mo gusto kay usar gyud about adverse opinion but yang buak-buak per kanang EOM nya makakita ra ka sa EOM dili gyud giingon dito ang treasurer but the accountant naganamanam gyud pero it's not easy, we cannot correct that overnight kay kuan maguna it started from his time pa baya this time nga kuan the balances wa magka-reconcile. Gidismiss sa civil service ang unang 37 ka mga reklamo ni Osmeña. Apan mato ni Cuevas, human masuspenso si Mayor Michael Rama, posibleng siya nasab ang isunod tungod sa pipila ka mga kaso nga wala pa mahukmi sa civil service. Bisag ko kaingon nga kuan kay madlok sa tag knowing bitaw niya. Madlok gyud ko sa gid noon. Actually pagka suspenso gyud ni Mayor, ang gikuan sa mga anak may basi kay sunod. Aduna pay laing 20 ka mga kasong nag-ungot sa buhatan sa Civil Service Commission nga gipasaka ni Osmeña batok kang Cuevas. Alang sa Action Bisaya, Leslie Caminade Vistil, News 5. Dakupon sa mga pulis ang mga pinalit nga mga pabuto gikan sa mga tindahan nga walay permit. Kinigiaksyonan ni Edwin Cañete. Apprehend as evidence warrant. Giawhag ni Chief Superintendent Manuel Gairlan ang katawhan nga adto na lang mopalit og mga pabuto niya tong tindahan nga adunay permit. Ilang dakpon ang mga pabuto nga gipalit gikan sa tindahan nga walay permit. I call on businessmen engaged in such trading and selling and transport of mga malalakas na paputok. You better shift to what is legal so that hindi masasayang ang kanilang investment. Gingusgan sa kabulsan sa Rion 7 ang pagpanakop sa mga pabuto. Ilang gibantayan og mayo ang mga namaligya sa gidili sama sa Piccolo, Super Lulo o uban pang dagkong pabuto nga mo'y sagad nga makadaot sa tao. Like the Bureau of Customs, kung sakali man talagang mahirap hindi naman dumadaan sa customs areas or sa ating mga ports, we will apprehend or intercept them sa kalsada.
Nakikalay unsab ang PRO7 uban sa mga sakop sa Bureau of Customs batok sa pagsulod sa mga imported nga mga pabuto nga illegal nga gipasulod dinhi sa rehiyon. Alang sa Aksyon Bisaya, Ed Cañete, News 5. Nanawagan si Cebu City Treasurer Diwa Cueva sa tanang senior citizens nga ipakuhang ilang financial assistance sugod ugma hangtod Disyembre 23. Kung dili kini makuha, mabalik na kini sa panudlanan sa kagamhanan sa dakbayan sa Sugbo. Ilang hatod sa balay ang financial assistance sa mga bedridden nga senior citizens. Makadawat sab og tag 1,000 ka pesos ang mga persons with disability karong Disyembre 17. Please claim your assistance from today up to December 23. We will be open even if it's Saturday kay just to cater sa kanang kuan. So that tagaan taon nato ang atong mga disbursing officers time to liquidate kay mo cash count niya dayon ang COA niya maapila sa nas EOM. So mao gyud na ako ginanggi kuan. David sila kakuha. We're sorry but to return the money. Ako lang sa kanang kuan ba. Gilusad karong adlaw ang usa ka programa alang sa kausaban sa serbisyo sa kapulisan ngadto sa katawhan. Kini giaksyonan ni Edwin Cañete. Ang We Connect and Your Voice Counts o sa programa nga gilusad sa kapulisan uban sa pribadong sektor. Tumong nini mao ang pag-improve sa serbisyo sa kapulisan ngadto sa katawhan. Ang programa panagtambayayungan sa kapulisan ug sa Regional Advisory Council for Police Transformation and Development. Ang pangulo sa maong organisasyon nga si Prudencio G. Hesta nagpasalamat nga bukas ang kapulisan sa ngayang buhaton alang sa paghatag og mas maayo nga serbisyo. We're happy to inform everyone that this We Connect and Your Voice Counts project is a pioneer activity initiated by ROC 7 and PRO7 in the PNP organization. Si Hista miingon nga nalakip ang PNP sa most corrupt and government agencies sa nasod. Has identified 6 government agencies, namely DepEd, BIR, DOTC, DPWH, DOH, and the Philippine National Police to undertake this performance governance system. Kabahin sa programa ang pagpanghatag ni Police Chief Superintendent Manuel Gaerlan og calling cards sa mga sakop sa Cebu bankers ug stakeholders aron sila makahatag sa ilang mga sugyot. Best service to the people of Cebu, the people of Central Visayas. Our people deserves no less. Sila po ang nagpapasahod sa atin. It is but right to give them what is due them. Alang sa Aksyon Bisaya, Ed Cañete, News 5. Miinsister si Governor Junjun Davide nga dili overprice ang ilang paliton nga heavy equipment gikan sa midaog nga highest bidder. Dili mo menos 250 million pesos nga equipment gi-award sa Kapitolyo ngadto sa highest bidder inay sa lowest bidder. Apan matud ni Governor Davide, ang issue minugna lamang sa iyang mga kaatbang sa politika. Sa pagkakaroon naghuwat na lamang si Governor Davide sa aksyon ug sa pag-aprobar sa pag-award sa mga bidder sa mga sakop sa Junta Provincial sa Sugbo. As far as I'm concerned, I don't believe there was any overpriced. Kana gipanguhan na po natin na sa atong mga detractors, mga critics ba, nga ilag yung sagulan o kanang kuan. They always say nga doon ay overpriced, nga doon bidding was suited for one supplier, di na tinuod, no? I already made a statement to that effect, no? Supporting the decision of the BAC. Usa ka babay nakuhaan og shabu nga balor og kapin 1.2 million pesos. Samtang 7 ka mga tawo na sikop sa gihimong saturation drive sa kapulisan sa Barangay Labangon. Kini giaksyonan ni Ryan Sorote. Di mo minus sa 7 ka mga tao ang nasikop sa saturation drive sa Cebu City Intelligence Branch ni adtong Sabado sa gabi sa Barangay Labangon, Dakbayan sa Sugbo. Sagad sa madinakpan nagduwa og hantak samtang ang usa ka Arnold Garbo nga taga Alopez nakuhaan og shabu. Nasikop usab silang Eric Navarro, Romeo Villamor Jr., Pantaleon Palinso Jr., Adriano Baldago Jr., Efren Gutang ug Anthony Luces. So pagkalampag daghan jud sila no nakagawas ng padung sa
Samtang kanhi overseas Filipino worker na kuwan og shabu nga nagkantidad og 1.2 milyones pesos atol sa bypass operation sa CIDG 7. Wada masidinakpan nga si Mary Ann Ruta nga nag-atang sa daan sa Cebu Business Park ang mga operatiba sa Criminal Investigation and Detection Group 7 niadtong Sabado sa hapon. Bitbit niya ang mga medium size ug large pack nga shabu nga gitunol niya sa asset sa CIDG. So taon pa nila kung unsa kadako ang distribution ni Ruta sa droga sa Metro Cebu. Si Ruta mibalibad sa paghatag og pamahayag kabahin sa Itabo. Nagkanta kami ng bypass kagad para malaman namin yung veracity kung totoo yung reports. Anang sa Aksyon Bisaya, Ryan Sorote, News 5. Mga armas sa pulis gipamutangan og tape aron likayan ang pagpabuto niini atol sa Pasko ug bag-ong tuig. Ang bag-ong pangulo sa Police Regional Office, Manuel Garlan, mao ang nangulo niini. Iyang giauhag ang katawan sa pag-apil sa pagbantay niadtong magpabuto og armas. Iyang gisugyot ang pagkuha og video ug pag-upload niini sa internet aron makatabang kanila sa pag-imbestigar og pagsilot sa masakpan. Dili magpanuko si Garlan sa pagsilot sa pulis nga nakalapas sa kamanduan gikan sa Campo Crame. Mas maganda ngayon dahil marami ng cellphone na i-video nyo. Hindi nila maididina yon. Samtang agi og suporta sa Operation Iwas Putok sa panahon sa Pasko, ang mga gwardiya ug tourist police sa Cebu City Hall mi-tape sa ilang mga armas. Apan giklaro sa ilang labaw nga pabuthon lang kini kung gikinahanglan sa ilang trabaho. Gihimo ang muzzle taping human sa ilang flag ceremony diha tubangan sa Cebu City Hall kaganihang buntag. Dili magpapabuto. Pero dili na mag-ingon nga dili na gyud ta pwede magpapabuto. In case ug na gyud na kinahanglan sa kanang armas nga ato magamit inubos niyang function atong gamiton. Ay na ibutang yunahon nga naay kan dili na gyud pwede. Pwede ka punta magpapabuto basta in relation sa atong trabaho. 55,000 pesos nga marijuana na sakmit sa mga sakop sa PIDEA sa usa ka bypass operation sa Kanso Moroy, Balamban, Cebu. Kini giaksyonan ni Edwin Cañete. Nadakpan sa gipaygayon nga bypass operation ang usa ka Angel Abitan Bari 4 nga taga Kanso Moroy, Balamban, Cebu. Si Bari 4 nga nagbako pa nga ninabi sa News 5 miangkon siyang pagpamaligya sa marijuana. Iyang gibutya nga taod-taod daw sab siya nga namaligya nini. Nangapit na mo tuig sa nanarbaho ko so nasa para sa akong mga anak. Ito ang akong ikadong anak. Pero man ka ng tabangon ni uli na lang ko. Nandang ko pa buwan. Ang direktor sa PDEA 7 nga si Wardley M. Hitalya, mibutya nga duha ka semana nilang gisurbilan si Bari 4. Gani mi pahigayon sa sila og test buy niya tong Nobyembre 20. Actually, umabot kami ng 2 linggo sa pagmanman dito sa nasabing suspect. Actually, nagkaroon din kami ng test buy operation upang masubok namin ang kakayahan niya sa pagbebenta at ganoon din ay maberipika namin na marijuana nga ang binibenta ng suspect na ito. Gituan ni Hitalya nga mugrabe ang pagpalusot sa marijuana dinhi sa Sugbo, ilabi na sa Cebu. Gumikan sa nagsingabot nga kasaulugan sa Pasko, bagong tuig og ang sinulog. Unom kadagkong putos sa pinaugang marijuana ang nasakmit sa PDEA 7, lakip na ang cellphone ug ang 1,000 ka pesos nga gigamit nga budol money. Alang sa Aksyon Bisaya, Ed Cañete, News 5. Mga pulis nga dunay amigo ug mga paryente balhinon og assignment karong election. Kini gimando ni Chief Superintendent Manuel Garlan, ang bagong hepe sa Police Regional Office. Ang mga reassignments ipahigayon sugod karong Enero 10 sunod bulan. Lakip nga ibalhin ang mga hepe sa mga police stations nga misubra na sa 2 ka tuig sa ilang assignment. For all of us. So that there will be no bias. And thirdly, those who are very close previously to some of the candidates or political parties, kung meron man, then we have to rotate them or to send them to another area where they cannot influence. Happy day mga igsoon! Ikaapat ang 12 mall sa kalibutan misugat sa Christmas season sa pagpasiga sa ilang habog nga white Christmas tree.
Isip pagtamod sa arte ug musika sa mga Sugboanon, pipila sa mga inilang mga choir group sa Sugbo ang giimbitar sa SMC side uban sa usa ka orkestra aron sa pagsugat sa mall sa Christmas season. Talagsaon ang event nga mao'y labing una sa mall, sukad nga gibuksan kini sa publiko ni adtong November 27. May pagka-White Christmas ang tema sa selebrasyon sama sa habog nila nga White Christmas tree. Makita kini sa Mountain Wing nga pahigayunan usab ug mga nagkadayang mga kalingawan sa sunod nga mga adlaw. Unique ang lighting ceremony nga Star Wars inspired. Kompleto kini og mga lightsabers ug mga White Jedi. 1, 2, 3! Merry Christmas, everyone! Ang SM Vice President nga si Marisa Frenan ang nangulo sa pagpasiga sa Christmas tree. Gawas sa lighting ceremony, gilusad usab sa mall ang ilang pagpanghatag og mga teddy bear sa mga kabos nga bata pinaagi sa donasyon sa publiko. Gipasalig sa mall nga dunay mga bag-ong mga atraksyon nga angay atangan ang mga Sugboanon sa sunod nga mga semana ug mga buwan nga ika-proud sa tanan. Well, the project was conceived about several years back by Mr. Hansi, and the intent was to allow everybody to share the happiness of Christmas with those who are less fortunate. So it's been very successful. We've had several beneficiaries, different groups every year. Og mao kadto naglangkob sa atong light news karong hapon. Alang sa walay karapusang mga chika, so balik ko ninyo matag alas 7:30 hangtod, alas 9 sa buntag, Lunes hangtod Biyernes sa Rated JP sa Radio 511.9 News FM Cebu. Kini si JP Laukot Serra ang atong word of the day nagkanayon. Huwag mong ipilit ang sarili mo sa taong napipilitan lang na mahalin ka. Isda lang ang sumisiksik sa lata. Bakit? Sardinas ka ba? Agay! Hindi ko sardina, sorry. Nagsakit gyud po akong uog sabot ug unsa tong yang sabot no. Sa Inadam- tao palitan og nakapamabdos ka. Unya i-shotgun ka, napilitan lang. So ang sardinas ang katong Dili magud ka na read again. Anyways, 11 days to Christmas. Are you done with your Christmas shopping, Glenn? Para sa ako. Pita 15. 11. bonus. Mausan. Mao kadto ang mga balita sa Aksyon Bisaya. Ako si Glenn Soco. Mga balita nga pundasyon sa ligdong nga opinyon ug konkretong solusyon. Ako si Georgia Herrera. Bisan asa, bisan kanusa, kapatid. Kay di lang kutob sa balita. Aksyon!